So what's up mga kadaks, man matagligo mga kadaks karon kay magilis na ta nagukas-ukas patawon. So karon sa yawan ko emergency. Putang Sa ina mo, nato din ginagawa sa mo. emergency. Sa karon magtawod na ta sa boxer mga kadaks. So karon mga kadaks kung man matagtawod sa atong boxer pahit sa atong dagway kadako na tutian mga kadaks. Karon tarong na atong boxer mga kadaks. So karon gipas forward lang na to gilis na ta mga kadaks. So karon tarong na to atong ID magpas forward gyapon ta para dali kay hapit na ta malit mga kadaks. So karon mga kadaks gipakita na okay na ba na pa jero gisayawan gara ayo kayo pagilis na diha oy. So karon gipaspasan lang na to para dali lang mga kadaks. So karon mga gyapon na siya mga kadaks. So mana ato na pagbakusan mga kadaks. Snappy ko na kadugdon dito sa atong rotation eh. Klaro ba kay atong pitoy ani, klaro kay itong bunal mga kadaks. So karon nagsapatos na ko mga kadaks. Wala lang ako gipakita sa inyo ang nagmedyas ko karon nagmedyas ko gitapon sa ako kay basa mamaw tag binangkal diri sa tuang sapatos na to. So karon mag-perfume ta para dolon pag chicks mga customer mga kadaks. So okay na kayo. So karon pagawas ako sa akong balay pasensya lang po sa akong background sa balay mga kadaks. So karon natingala ko na may naabot akong cellphone dito mga kadaks. So karon nagdipit na ako mga kadaks sige paghambog si Embrace tawon ay. Okay na gina Embrace lagi choy. So karon mga kadaks naglakaw na ako padulong ko pasensya lang po sa akong balay mga kadaks. So karon nagbidyuhan gyapon ko mga kadaks. So nananghin ako ni Papa ani na mga ito na ko mga kadaks. So karon naglako-lako ako diri sa mga lugar sa mga yuta ang mga panutan ng yuta nagaging bungang mangga pero sa mga angkon man. So karon si panamin ay puti na lagi kagipon. So nakaron nagsakay na ko na ako ipakita ng mga ko mga kadaks. So wala ang mga barangay na mo sa nasalit mga kadaks. So pa yun ako man ang atop mga pa yun yung barangay. So karon na ako sa C3 wala ako pakita sa inyo na yung tabok ko. So karon nakakontra mo na akong trabahoan ako na mga kadaks mga rhino. So kani mga kadaks na ako dire mga kadaks. Ako patawon-tawo kami na ako nalit na ko. Sila pa din nalit. So karon mga kadaks mo na mo ang dulaan sa mga bata. Mo na siya Tom's World sa pagdaan sa C3. So namo na si Sir Erickson, shout out din mo sir. Og dapat sa sulod si Ma'am Angel na sulod. Na kayo na si Sir mo na si Ma'am Angel busy kayo Ma'am Angel dito si mulingi sa Ranis Vlog. So salamat sa naglanto sa atong vlog, salamat.